Nunot sa nasinating grabeng kainit sa panahon. In-person classes sa dakbayan sa Lapu-Lapu o sa lungsod sa Cordova. Gisuspenso, sugod, karong adlawa. Siloan Merondina sa report. Risograph dinhi, sorting sa mga printed materials didto. Puliki karon ang mga magtutudlo sa mga pampublikong tunghaan sa Lapu-Lapu City aron maandam ang tanang mga modules ug mahatag ngadto sa mga ginikanan sa mga bata samtang suspendido pa ang in-person classes. Matod sa principal sa Lapu-Lapu City Central Elementary School, Adela Parsumala, nga bisan kun may mga buffer sila nga mga modules apan dili kini kompleto sa mga subject ug di paigo sa tanang mga estudyante karong tuiga. Ug kay kagabi ilang napahibaw ang mga magtutudlo kabahin sa pagpatuman sa suspension sa in-person classes, sugod karong adlawa, busa karong buntag pa sila nag-apas og print sa ubang mga modules. Since dunay mga assignments nga gihatag kagabi so mga bata karon understood nga naghimo silang assignments at home while the teachers here nag-prepare sa modules nga ilang i-distribute. Once ma-ready na ni ilahang modules, mga seatworks, mga all activities, tawagan to nila ang mga parents para makuha nila ang kani nga mga answeranan. Gipasabot ni Dr. Marilyn Andales, Schools Division Superintendent sa DepEd Lapu-Lapu City, nga nunot sa nasinating grabeng kainit sa panahon, ubay-ubay na sa mga tinunan ug mga magtutudlo ang gipang-ubo ug gipang-sipon. Sa 44 ka mga elementary school sa Lapu-Lapu City, 2,172 ka mga tinunan ang gipang-ubo, samtang 2,875 ang gipang-sipon. Sa 27 ka mga tunghaan sa junior high school, 304 ang gipang-ubo ug 257 ang gipangsipon. Samtang sa napo ka mga tunghaan sa senior high school, 89 ang gipang-ubo, samtang 78 ang gipangsipon. Gani, ubay-ubay na usab sa mga magtutudlo ang nangasakit. 80 kanila ang gipang-ubo, samtang 53 ang gipangsipon. Hinuon di pa makatumbok ang medical officer sa DepEd Lapu-Lapu City kung may kaso na ba kini sa pertussis. Kailangan pa ginaan nato i-further assess, especially with high nga cases no nga documented. Gitataw hinuon ni Andales nga bisan kun gipahibaw ni Mayor Junard Ahongchan nga suspendido ang in-person classes hangtod Abril 12 apan mamahimong mapasayo-sayo pagbalik ang in-person classes kun maubos pagbalik ang heat index sa dakbayan. Ang school heads are requested to also monitor the heat index. So in the event nga mo lower na gyud siya, so we'll have to go back to the face-to-face classes. We'll have to catch up gyud sa provision of the different competencies. Sa lungsod sa Cordova, suspendido usab sugod karong adlawa ang in-person classes sa tanang ang-ang mapapampubliko man o pribadong tunghaan. Kini base sa giluwatang executive order ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan. Matod ni Charito Sumalinog, District Alternative Delivery Mode Coordinator sa DepEd Cordova, nga hayan ibalik na unya ang in-person classes kung maubos pagbalik ang heat index nga nasinati sa lungsod pinaagi sa pahibaw nga ipagawas unya sa ilang district supervisor. Dugang ni Sumalinog, kagahapon atol sa tigom, nahukman nilang himuon lang untang half-day ang mga klase sa Cordova, gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto. Tingali sa diri, pero naay classrooms nga di gyud sila mada. So mao to nagsabot mi nga half-day lang ang klase pero nakadawat man mi karon og executive order from the office of the mayor. So ni follow pod mi. Sama sa mga tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, karong adlaw pa usab nagsugod pagprinta sa duga mga modules ang mga maestra kay kaganihang buntag pa lang sila napahibaw sa suspension sa in-person classes. Ang karaan nilang mga modules nagkuwang kay misaka man ang ilang enrollment karong tuiga. This time nag-prepare ang mga teachers sa modules. Then we have a meeting ugma magpatawag mi sa mga parents for the distribution of modules.
Hinuon bisan pa man sa suspension sa in-person classes karong adlawa sa lungsod sa Cordova apan natigayon gihapon ang National Achievement Test karong adlawa sa mga grade 6 students. Samtang sa Abril 11 ang schedule sa National Achievement Test sa mga grade 3 students. Ang Pag-asa Visayas, una nang may pahibaw nga karong buwan sa Abril, posibleng masinati sa Sugbo ang 41 ngadto sa 45 degrees Celsius nga heat index. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.